Mabungahong kabuntagon mga igsoon. Nay usa ka young people nagpaampo, nagpa-counsel kay nagbuwag daw sila sa iyang uyab. Ingon siya nako, pastor, i-pray ko kay mauna gibuwagan ko. Kung ano man unsa man ay problema nga gibuwagan man ka, imo man kang higugma pud siya. O mao ni pastor, ako siyang gigugma, mao ni nindot kayong dagan sa mong relasyon, pero natinga ko na anam na siya kausab hangtod karon gibuwagan ko, pastor, og sakit kaayo ako mag-expect. Kay balo ba mo igsoon sa rason? Gibuwagan siya kay ang lalaki nihangyo daw ang lalaki niya pero wa siya musugot. Og unsa yang gihangyo ning hangyo nga makig sex nya ning balibad ang babae, no? So mauto kay eskwela pa man siya niya, di siya gusto ana mosulod sa gusto siya relasyon lang. So mauto ayang gibalibaran ng lalaki unya gibiyaan siya, gibuwagan. Paminaw mga laki, kung ingani ang ato ang trato sa mga babae or sa uyab nato, natay hangyoon unya dili tatugtan nya masuko ta or mangluod or buwagan nato atong uyab, no? Prangkahan ta mo nga dili na gugma, kaulag na. Kay ang gugma makapugong. Ang gugma dili selfish, ang gugma nagtan-aw sa kanabitong pagbati sad sa uban, dili maniguro sa iyang kaugalingong kalipay. Ang kaulag mamugos gina, apan ang gugma makapaabot. Ampo amping abante. To God be all the glory. God bless.